Pasado alas 6 sa buntag, ika-13 sa Marso ning tuiga, nagtagbo ang mga volunteer dentist sa usa ka foundation uban ang mga miyembro sa Philippine Air Force 7th Air Reserve Center gikan Davao City padulong sa usa ka barangay sa Arakan, North Cotabato. Miabot og halos 2 ka oras nga biyahe padulong sa lugar, diin daghang dalan ang kinahanglang agian. Dili lalim ang biyahe padulong sa lugar nga serbisyohan kay batuon ang agyanan ug hapit dili kaipsot ang gisakyang van tungod sa danlog ang kalsada. Nakabot na ang team sa Smiles for Everyone Foundation Philippines ug Philippine Air Force sa destinasyon nga maserbisyohan sa mga benepisyaryo. Dinhi sa Barangay Lanao Curan, usa ka komunidad sa Arakan, din simple lamang ang pamuyo sa mga residente, hilabi na sa mga bata. Kasagaran kanila, wala na makabaton pa og check-up sa ngipon. Tungod sa panginahanglanon sa komunidad na makabaton og pag-check-up sa ngipon, dakong pasalamat kanila na nakaabot ang grupo sa Smiles for Everyone Foundation kauban ng Philippine Air Force 7th Air Reserve Center sa ilang lugar alang sa nahitabong dental mission. Sumala ni Kapitan Edgar Cabrera, punong barangay sa Lanao Curan, dugay na kining pangandoy sa komunidad nga nang hinaot nga dunay mahitabong dental mission sa lugar. Apan karon lamang nagitagana sa panahon ang paghatag og pagtagad pinaagi sa maong foundation sanglit kasagaran kanila adunay problema sa ilang mga ngipon. So dako kayo ang akong pagsalamat isip nga punong barangay dinhi sa barangay Lanao Curan tungod sa dugay na kaayo nga gihandom sa akong mga katawhan nga unta magpahigayon ang mga NGOs ba o atong gobyerno o dental mission diri sa akong barangay, pero sulod sa pila ka tuig nga paghangyo nako sa ahensya sa atong DOH wala gyoy aksyon nga nahitabo. So karon nagpasalamat ko og dako tungod sa mission ministries inubanan pud sa atong Air Force o sa 72nd o sa Department of Health nato no nga natubag na gyud ang katong dugay na kaayo nga mulo sa akong katawhan dinhi sa barangay Lanao Curan. Dako kaayo pasalamat no ang akong mga katawhan tungod kay mao gani ni nga nagdaghan kaayo ang atong mga nagpaibot karon og ngipon tungod sa rason nga wala sila ikasarang nga moadto dito sa Davao ug asa ka mga dental clinic para nga magpaibot sa iyang mga ngipon tungod sa kapitos sa panginabuhi. Ang kasagaran ang mulo sa mga katawhan nga kinahanglan gyud unta matubag ang ilahang mga mulo ug ilang panginahanglan tungod sa kalisod sa kahimtam na namo karon dinhi sa barangay Lanao Curan. Ang mga panginabuhian sa mga tao tama lang gyud, kulang pagani sa pangkaon. Mauna nga ang health nila dili kaayo nila mahatagan og pagtagad para nga mag-ayo sila kung unsa ang ilang gibati. Mapasalamaton si Kapitan Cabrera sa Smiles for Everyone Foundation nga nakahigayon og dental mission sa lugar. Ang pagpasalamat sa gipahigayon karon nga dental mission dinhi sa barangay Lanao Curan, ilabi na gyud sa Smiles for Everyone Foundation o ingon man usab nga giubanan sa Air Force nato no o sa 72nd IB nga nagpahigayon sa maong dental mission dinhi sa barangay Lanao Curan. Sumatotal kapin sa 200 ka mga tao, api ng mga bata ang ni-avail sa mga dental services sama sa dental extraction ug fluoride. Dali lang.